Usa sa gilantaw karon nga kapilian sa Cebu City Government maong temporaryong pagbutang sa mabasura sa Barangay Binaliw kun dili tugutan ang dakbayan nga gamiton isip transfer station ang gisidad ang Inayawan Sanitary Landfill. Matod ni Cebu City Mayor Nestor Archibal, anda mga operator sa gisidad ang landfill sa Binaliw nga motabang sa pag-establisar og transfer station sulod silang luna isip solusyon. Gipasabot sa mayor nga adunay sobra 17 ka hektarya ang luna sa landfill apan 3 ka hektarya ang nagamit. Busa dili kini aktual nga labayanan sa basura kundi temporaryong pundukanan lang sa dili padalhon sa final disposal site. Suma pa ni Archival nga dili kini kadaot sa palibot o sa katawhan tungod kay temporaryo o kontrolado ra ang operasyon. Nasayran nga nagkadako ang problema sa basura sa dakbayan sa Sugbo sukad gisiradan ang Binaliw landfill sa sayong bahin ni Buwana human sa trash slide nga mikalas og 36 sa kinabuhi og miangol sa laing 18 ka mga individual. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzales Asido sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.